Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan. Hello po, may buntag. May buntag ma'am. Oh, saan mo itong pamati? Kanang binhod lang niya akong paa og diri o. Binod ang paa, diri sa hawak. Sa pa? Ora. Kuha nilain? Wala na. Ano mo, ginagmay dyan. Wala. Wala, ginagmay? Wala ginagmay. Kani mo rin. Ginako, ginagmay. Sige. Mga pilak adlaw naman ang paminaw na mo ng Okay na kanya. How many years na? how many years? But in English man. Madalangan dugaya. Dugay na gyud ma. Isa ka tuig. Sobra na eh. Dugay na kayo. Manhod siya lang. ba? Oo, gikan talaga pa. Wala mangalay, ano, Ano sa boy mga boy. layday ana ba? Ano mo ron? Sa man yun? Hindi ka katulog ng gabi ganit yung Oo. ka sa kwan. Kung gabi siya sa mangulngul o Oo, kanang bro sa binhod nga. dili mo baga. Di Kanang po. bro, dili siya makurit-kurit ana. Oh, mura sa kanisisihan mo kung baga naman. Yan yan. Kuriton mo dili. Kita kayo tag 5 tol. Mo ba? Uy, 6 hours na 5. Mapo kayo, to dito kayo. Kamera kayo. Taas kayo? Tapos kayo At testingan, Jis. Mapo dito kayo. Diba, Jis, ano, titaasan dyan. Ringa? 18. 10 minutes? 18 hours. Hours? Tuwa ka pilar ka ni? 5, 2 ka oras. Siguro na ko naman kung man to, kanang dandaim tag-gusyo. Total, di mo ito mabangkrap o gimunang dakuan. Ano? Kuhan laman na siya, signal. Hmm. Pero na diyan. Sige. Ako na bala soban. Sige, sige, balay mo ma'am. Iblagon gihapon. I-vlog ang gihapon. Ayun guys, ikaduhan ako na rin nga gihilot. Daghan din sila ng ano, isa ka pamilyahan yun. No, sige, basta naka-shoutout sa taga Kiblagon ma'am. Wala eh. Usa! Mga marites sa kiblagon. Mga marites daw sa Kiblagon. Sige. So ayan, ikaduhan ako ron nga hilotod si ma'am. So shout out sa taga Kiblagon, Sulok, Davao del Sur. Gusto naman siya. Gusto na siya kay para din na siya sakita sa itanaw. Wow. Sige, so hello sa inyo. God bless po sa taga Kiblagon, Sulok, Davao del Sur. Labi na sa ko ang suki dito nga. Kung God bless sa niya. Bulo ko nagkatanaw ka kanako karon, no? So nasa Mandre na nadungog naman yun, nga panhod, yan ay puy iyahang paa, nga apin na iyahang hawa. Sigurado, pas mo sa kusog yun na siya, kana nakabasa ka. Aguman og panglaba, diretso ligo, or kada maglihok, manghimasa, habat, punas. Paborito. Undangan na siya ma'am, hindi na siya maayo. Ha? Kaya pas mo sa kusog ang tawag na niya, ha? So tabangan na to sa mama maayo karon. Siyempre, ino ba na po sa pagkapos Ginoo. Siyempre, tanay nga mo doon rin, manikamot ang mamaayo mo. No? Manikamot ang mamaayo mo, kapag natin ginapamato sa lawasan. No? Of course, sa karoon lang nakakitaan nga video, please subscribe, comment, like, and share. Click ang bell button para updated ka sa akong upload na tagadlaw. Shoutout po sa ko ang mga followers ako ang Facebook page o sa mga top 3 day na ako mga countries viewers. Shout out United States, India, United States, Indonesia, siyempre number 1 Philippines. Maraming salamat. At shout out po sa lahat ng mga OFW. Ayan, so maghilat ako guys. Shout out po sa taga Kiblagon, Sulok, Davao del Sur. Oh, mo agay gani dito sa ano naman. Relax lang ko Kuyapan ka diya. Karon pa may pilot yun. Wala ka kayo sukat? Wala. Gamay sa nga kamay lang. Padiyo tra ba? Nahilo ta ba mga ginagmay lang. Sakit ra sa sakit. Ang nindot yun nga hilot ng whole body. O yun ito bis. Tinalang ang manghihilot, Ito sa mga gud yang maghako yun na siya. Gusto man sa kayuhan. Kung gusto man kamahay mong customer, alahot dan at tanan. muwa kay moro ni sakit, maron po idumdum mo. Ang uban manggod sir. So tunod na dili yun na nila. Asal naman gito. Lumog yun na. Mo na dapat. Pero, huwag mo mang whole body. Hago naman god. Nya, manlaba pa ko, magluto pa ko. Dagang pagkay. Nagkajud ka dyan tayo. Ha? Imbis lamit pang katong Ganay, napaunta kay gusto nga ma. hilot. Undang naman. Dani. Kain kay pag na. Napaunta ka.
Lami punta. Sige, sige, wala na dyan. Wala na dyan kidoot. Undangan. Sulti lang sakit, mama. Kaya mo magtiklar yung gilid, anak. Okay ra? Wala. Hindi ko, huwag ko man ako hilot. Luto kayo. Luto naman tayo. Luto dahil. Papakita mo hilot. Luto. Bagay. Napalito. Wala mabari. Luto ko. Ha? Totoo, no? Sige, tingnan pa nga, ma'am. Joby. Ano tinood? Nahulog na? Nya, umanin pindot din sa pagsulod. Kabalo. Grabe ta. Luto online naman. Patay. Pasok pa. Tagad ako. Hindi ko na ba? Mare. Kada kinsina. Puno ka na ba? Insert ni mo. Nagawa. Kasi timeline, no? Dili tayo nga na dito. Dili eh. Pwede pinagana natin na siya na. Ito lang rin naman nga umulog. Oo. Daghan mo na daghan po doon ba no? Lagi sakit eh. Wala pa din. Wala kay disallied sa Joby. Luto kayo eh. Kanang paan niya magkuha na naman niya. Bet. Muna yan. Ini aku kay sige rin sa ulanan yan pa ini. Dito may na. Nakikita din sila yun. Ah, tulo. Uy. Hindi mo si Pwede mo hawdaan. Ha? Makaiman. Yung Kasukan dahil. ang advice. Kasi inigutong mo, no? Oo, igutom ba? Ay lang yung pangutot, ma'am. Kaya plus 100 pa yan. Ma'am! May tawag. Dugaya to, bayhala. Ay, lami na ng ganto eh. Asam? Tinanggot. Dugaya. Mas may nandugay. Victim. Ay, daw pa. Ano, pangilong sir? Alas 6, bakante. Alas 6 pa. Oh, kay Puno kayo, dagang kayo. Isa may kabaryuhan. Di pa ada magsibaryo pa. Ugma. Naman, ugma. Huwag karon, alas 6, pwede. Isa oras, ugma. Ah. Ditag sa alas 10. Sir, hindi ka niya hapon. Yun. Luto mo lang. Kaya ro. Sabi pa nung mo, no? Kuto magwag hilot.
Unsa nga plus mantika? Chris Haplas. May baho dis ay. Wala may baho gud. Ayan, ayan. Joke day? Sakit ka. Ay, di katawa. Kailan na gina matarong na kay importante man kay na pangyuron. Katawa lay ko. Wala sakit kay katawa man. Ato taga sulod diri so nakaihig taon yung mama. Sakit? Na-stroke po. Sabi mo gano'n na kanang kuwan na, parehado sa isang kamarang hilot. Gilok-gilok ra ba? Dami on na. Ito eh. Magwantar day. Sakit siya nga marag. What? Karon ba yung photo mo? Ayan, ayan. Na shortest.
Balik na.